Sa laing balita, di 25 anyos ga ulitaw na palgan po ning patay dito sa lungsod Sibunga. Ni First John Cator. XFM Police Report. Police Report. Yes, usa ka 25 anyos nga tao ang napalgang patay sulod siyang kawilingong kwarto ito sa Purok 2, Barangay Pai, lungsod sa Sibunga. Alas 7 kagabi, Mayo 5, 2020. Ang biktima na ilhan nga si Rexel J. Padicos Campos, ulitao, 25 anyos, residente ni sa buong lugar sa Rizal. Investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Sibunga. Nadawat nila kining report na kagabi na alas 7 sa gabi. Asoy pa siya ni ka biktima. Kakatapos nakita kining biktima alas 7 sa buntag kagahapon adlaw nga naglingkod ni sa gawa siya balay samtang naggunit ni og cellphone apan sumapa sa mga silingan wa na nila makit ini sa tibuok nga adlaw ug sirado lang iyang kabalay o sa kakaintag ilagi kahingawa tungod ini misuway paglili kini mga igagaw ning biktima kini 15 anyos ug sa dihang way nito bag isampit nila gisud ni giabihan ni aga likod ka bahin ning pultahan uban usab sa pagpananghid ni pagpamilya ug dito nakita lang ni biktima nga walay kinabuhi nga naghigda sa saog sa simentado nga kini kwarto ni sa gihimo kilawin inspeksyon sa mga otoridad wa sila kitang matod pati mailhan sa panag kiniyag kagubot or foul play baka sa baog lugar sa insidente kituan sa pamilya hinuon nga posible nga giatake ni sa sakit kini ang biktima hinungdan sa kamatayon ilabi na kay matod pa aduna kini gihampin nga epilepsy gipahay ko sab sa pamilya ug mga silingan gaway kaaway ang biktima ug wa kini nalambigi sa bisan unsang panaglali sa komunidad kini klarar nga patay ang biktima gidapag kini kadto sa bananan na di Dr. Philin na tampon sa Municipal Health Officer sa lungsod sa Sibunga ang pamilya may balibad na sa pagpahikayo ng kutupsiya sa patay nga lawas kay ilang yung gituhuan ka natural gyud ang hinungdan ini ka kamatayon napan sa pagkaron panahon gyapon giimbestigahan sa kapulisan ang dugang detalye sa buong insidente. Mga katropa yo kalimot tumarog santon vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa June Cator XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.